Suko guys. Lami kini ulit-ulitan! Lami kini siya! Apples papansins. Apples. 3, 2, 1, let's go! Purple. Ha? Wala kay mga na mag-real ba? Ako pang left. Sayang. Fuck that shit, I'm out. Hey! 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 Putang ina! Hey! Ay! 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 Hintay dia, sumbagon ka na. Bara. Patay ka rin. Ang ginadagan. Unsa pa na dia? Nice! Dagan! Tagbot! Di ko mutabang. Mananaura ko sa imo. Oh my god, kinahuglan. Win, print lang Ko yun. balay kay nagbaklay ko kay. Kita Ali diri yun. Tumaglay po. Dala ko mana yun. Ang ina mo yun. Ug nagpuyo kas balay. Wa ta kay sus na ko yun. Yun ay. Ay, nana si parang bading. Untol ding. Ay, double means. Double means. Ang isa ka na istoryahan, double means. Dua ka lalaki. dokumen. Bago mo na uso. Dua ka gidugo ng inang double means yan. Aray ko! Kuking inang giliw. Batasan ining bayan. Uy! Dagan kayo! Nako, ako panimuhal. Diyos ko. Ay. Daganal. Sino na? Fucking Vince! Ano ka ba naman? Kyle. Pero ni balik, tira. Gago! Mamay naman ay kay kag-life, gago ka. Wala may mga pera. Hindi nga. Delay gede. Labot. Suko guys. Lami kini ulit-ulitan! Lami kini siya! Apples papansins. Apples. Hindi na Magan ba kayo? pag wanunan mo ni in ka pag grade labi kung di ka gusto gilabdan na kagago. Sige po, pangitaan po eh. Tumuhugag ito eh. May pa ka na siya. Sudlan takal. Gadot lang ay. Ay na, Pero- mawala ko. Patay mo tanan? Napaisaw. Hi! Have a nice day! You good. Wala, adlokan mo ng masa Banit. nila. Uy, doon ka bukal! Naku, hindi magandang asal yan!
Balikan ikaw na. Balikan. Nice. Ay! Diyos ko, ako po. Buya dyan. Nice one dyan. Patay na. Naiba ka pala lang ba? May nalang kay po. Sige, dragon. Hit na. Ay, putang ina mo! Naku. Ayop. Sayangan, natagaan na no-kill si Elixir. Ano yung plano ko? Abi yan. Lay, ang plano ba? Si Elixir mo lady pa ko ron. Ano yung taning ulitan? Ano yung taning ulitan? Ano yung taning ulitan? Ulitan ka ha? Ulitan ka ha? Ulitan ka ha? Bakit ko hindi talaga? Dapat din sa kumaha. Putang ina nilag! Putang ina! 200! Putang ina! Wala ka balon sinita mo sa ako karakter! Nako! Naglakaw rin yaw! Oh yeah! Oh yeah! Michael Jackson na to! Hala ka! Hala ka! Putang ina to giliw! Nako! Tago po! Hayop! Oh, nako nga! Nagin siya! Ang ganda! Lagi mo rin! Putang ina to! Hala! Wala ni balik! Hello, nana, balik na. Ang inong connection yan. Wala rin kalit no. Turaw, masaw. Gani. Ay, wala ko laos na. Bro. Ibiyaan ko. Yan naman ang trabaho sa assassin. Pag humanog gilakaw. Ay, babilin. Sige, tadi ako bilis sa tower. Alam may awit. Gidagan din siya. Master, baka kang gidagan. Kumig ka kayo, ha? Tigala ko din isa na sa tower. Gusto nga. Yes. Oh, help. I tried to warn you, but you bandage your eyes. There's no power that can make time turn back. Time goes. Best of me now, best of me. They want the best of me now, best of me now, best of me now, best of me.